Sa may plano. Gunta. Uy. Maghimo kog manukdog og tansa no niya. Gilantan lagi si Imsay lagi, dili to kapuyog na to, gitara na Ay duha. dang, kita lang duha kay. Ana matiguang masakit to na kay na. Di kita matagaan anak sariyo kay pareha ta mga yabag. Ay, wala man na sa yabag na amas kanta unsay pag-effort ba sayawan, malingaw gani na ang tagbalay, muhatag yun na sila dagko. Di lang to kuyugon sa imsay, tiguang man to man na masakiton kay mahubabuhan lang gamay. Uy! Isa! Lo, Yung pan. Wow! Ah, liyoti ra. Sure ka nakadungog si hinatag ni nimo? Murag si Gisa nga nakadungog gutom ta. Hinatag ko na ninyo. Malo rin ni mang nang libre ron ay no, libo-libo pa. Duha mo na, duha mo. Libo-libo pa, lo. Sana all. Shock lagi ko. Himala ori ka karon no. Kay di ba gina mahitabo nga mang libre ka? Ikaw ba masigig pang palibre pa? Ay kindi pan. Oh, libo-libo pa. Lo, uy, di. Uy, ingon lagi si Imsay nga. Dag, pirmi kuno daghang kay sinsiyo nga kanang ipa papel. Uh-oh. Di ka nanglungkab guro kag bindo. Wala oy. Tinigom ko to oy, naunsa gusto mo. Ako tong tinigom. Mao din na sekreto. Oo, tagahatag ni ko anak ko ni Lola. Oh, tagaan ko nag G. So ako i tigom. Ano, Then tagaan ko ni Papa og 20. So din na ako sa kuang alkansya. Ah. Oo, di oh, nindot. Nindot ang kay pang ano, pamuho ko. Napansin niyo ba din? Murag si Mika. Napansin niyo din? Mika og tae. Dili oy. May kaging. Kagid ang bugan. Yay, gwapa kay siya ron ba no? Oh, puwa na kay ngabil basag Dili ba na kung Gisa oh. ba, sali kay December na ba oh? Sa una. Ang gawas na ang kanang mga tinigom. Sana all nakatigom. Tungod gyud siguro na siyang gi kuan first oh, Oh, sa nanay. sikidjor nga gikan guro. Bago mo gulo. Oh, samot na oh. Ah, gara oh. Nindot kay kuko. Pay arios oh. Sa naul na jud ta. Ayaw kay gold ro ba ni? Ay, pay kwintas oh. Buling. Di na buling arms na. Ah, Porma may Wala, ori kay porma ka, no? gali nag-heart. Uy, unsay, unsay. Unsay trabaho na maron bisig pasudla mi anak bi. Pasudla mi ba? Di na tinigo mo trabaho na oy. Kay nanginahanglan sa mig pangorta niya ba? Sige na. Miss Sam. Lisa. Sige na. Wala, wala. Anang tinigom lagi to na ako lagi. Wa ko nagtrabaho. As in, tigom na jud ni nako bag tigom na jud ni nako yung mana naabot nagkuan. Kapa pagkat-on og tigom. Unsa man to mo yung gitigom masad kay kuan man sa yung gitigom ninyo kanang Sleep ra na tigom na mo. Yung mga Nindot siya kay nirog trabaho. kamo ba? muti Basin. Klaro kayo. mutigom mo inyo masad kuaon dayon. Pero siyempre kinahanglan man. Gara panghatag sa dana oy unsa man to. sa lakabuok. Oh, may pinaskuha na mo ba di kay kini donut. Matuk-an mi ana wa may pangtulak ani. May na lang gay na pan, makabusog na na oy. Sige mulakaw na ko ha. Asa to? Oy? Asa pa di ay di mo shopping. Ato ko sa mall. Kuyuga sad mi ay. Ako ra uy. Ako ra. Pabili na mo diri good. Gitagan na mo ah, sunod kay dalhan na pud ta mo kanang coke kanang iparis na ko ana makalimot. Sunod na pod. Nyawa na po'y Paris. Ay pan. Ano? Kanam anam. Ano lang tipid ba? Sa man taong mo uy. Sige ha. Ang Gisa ram ni gwapa gud Gisa no, ni blooming ni Gisa. Ito. Salamat. Nindot gyud siya gani trabaho ni siya ba di lang mo tugan nato kay mahadlok ang trabaho. Adverse kayo. Hindi na lang ay. Salamat ani ha. Sige na, malakaw na ko eh. Uy, taga istorya ko na sa ako. Isog ko. Isog ko. Malakaw na ko. Ato ko dito sa mall, mangumpra ko, mamalit kog mga shanina, mamalit kog mga kuan, mga shirt, mamalit kog mga skincare, mamalit kog chanelas, Okay na, okay na, okay. mamalit kog tanan. Pakaw na Mamalit dito. Tanan Sige, gusto na ko pasuya. kay palitson na ko. May rag mag-close to ni mall ron. So, paminaw na ko ba? Trabaho na nagbar si Jisa. Klaro kayo. Uh-oh. Asa man siya kuan ha? Mao gani ug dili bar. Nakapariner na. Oo. Kaapam na. Ah, ako ako bar oh. Basta anay tag sa bar to. Afam lagi Kay ang na. buhok pambar man to. Oh, mga apam, basta anay tao, Ano 1,000 oh. Ah, 500 lang ay, mamtay 1,000. Gina, pero di na siya kamao mo English. Mao gani di na mo English oy. So kamao ba na mo English na wa man gani to ka graduate og kinder. Di ka mo English. Nagtrabaho bar. Ah, apam gina first. Ah, bar lagi. Apam lagi na lagi bisag kustaan na pa ta pila. 500. Sige. Oh. Ato sundan. May ta sundan na to aron makaibaw ta kung sa trabaho Sa ato. trabaho ana na. Ana, ana, ana. Uh-oh. NANI? Uh-oh. Wala. Unsa to siya nag-ilis lagi to. Putos pa yung kaayo. Ano mo apil og singing contest? Di, kuntis ko taon. Gila si Jisa. Yung suod og manulis. Kay ang buhok gisapawan og kanang Mao gani niya nag-ilis. Oh my God. Dana na. Na. Perfect, perfect. Charog mailhan pa kanila ni. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Ayaw, ayaw. Uy, Anak Jisa. ko panaygon. Uy, Jisa. Ayaw. Uy. Oh my God. Yawa day on. Mura magsinger oy. Hala. Ni nag itinigong pa kuno niya mauding. Mauding daghang kay sensiyo ipapapil kay nanay kundi. Niya magputos-putos kay mauwaw. Ayaw, di ma. Nanay kundi mo daghang kay kwarta. O baka ni sulti mo kuya. Oh, kuya ko dami. Wala ni mo Ang ulo sa ninyo sulo-sulo niya putos-putos ba nay kon hadlok mailan. Yawa di sila kapalit ani sang. Kisa way Jason ko. Jason. Ah, Jason, ako na. Jason, papa na nimo, uy. Samantang ka ay. Kailan ninyo oy? Ay. Kaila. Ay, klaro na kayo. Nag-ilis ka dito, oh. Nag-ilis ka dito, oy. Wala Oy. ang buhok. Oh. Oo, oo, oo. Nag-ilis ka dito, Jason. Jason, si mong mata. Jason, naman ko no, Jason ba? Oh. Nanay ko. Adlok. Oh. Oh. Ay kay kuan manggut kina. Eh, mo. Kita ni Jason. Oh, kita sa buwang. Uyog tan uyog ni Jason. Oh. Unya magputos lang ta sa kuan eh naong na to. Mga putos mata. Kay uwa man kayo. Na. Oh, na niya. Imo pagdinigom. Nakatigom man gani ka nakuha. Dinigom pa ko no. Ah. Nanaygon ning buing day. Hoy, asa kay? Uy, Uyog ka ba? Eh! ay May tao Pasko. diri. Tanam na igon. Uyog ang Jason. Oh, may tao diri noon. Di ka na magpurong lang ko. Ano na, puro man ka. Mauwa mauwa man ko. Ay, uwaw, ay, wam ganay may nauwaw. May Indot. nauwaw nga tambok ri. Indot. Ikaw man gay niwang. Na, tara. Sige, kato kanta nimo, dito kanta no. Kanta sagot. Oh. We wish you a Merry Christmas. Oh. We wish you We wish you a ray Merry kanta. Christmas. Man na dayon. And a Happy New Thank you, Year. thank you. Double time manggod kay at daghang mga siguro Ah. tuon pagbalay ba mo nang mubo lang. Uy, day, asa imong mama day? Wala tao diri day? Asa ang mama day? Nilakaw. Ay, nilakaw man di ay. Asa man? Ay wala. Manaygon mi day, wala kay sinsiyo diha day. Tagain mi kwarta day. Oo, nanaygon mami day. Na, na bonnet bonnet gani na yo, uwaw. Dugay pa mo uli mong mama day. Jison kuno siya, Jisa ra bang dako. Wala oy, wala tao diri oy. Na tatabi ka sa. Uyog miya. Asa man tong Ay, ikaw ay ka may swito nga dagang kagiday kunan diri. Uy, dali na mo ay. Ha? Uy, manay tayo si Odia ka na ba? Old ba lang ni old.